ni karon. Bantas mga digard. Guard. Cuma lagi pakai tadi mereka guard. Pangulat po gina kay Rodrigo pakanta. Nih bakyo first catch so. Be, sampula na tog tira de. Pasikate galon. Ah! Igo gyud. Matik na. Mangita ta karon no. Kisi-kisi ni karon na to ning lutuon. No. Oh, sama. Balhinta, ngita taglain. Naratong day guard, oh. Sama na guard. Ayo, pagpanas dahon guard. Uy. Uy. Sama na. No, eh. Apel ni George. Kamu ni George. Pasti nahalas dah. Ara. Ara. Lagi. Adi mau dulu. Dia dulu. Palpa. Dia mau dulu. Okay. Sorry guys. Hoy, nagunsa mo diha pang spot mo mga panty. Ay, diskarte na mo sa panty ba. Banta ni sharp shooter ba. Bakle dari mangita ta. Okay. Hop to ah. Ada kita na mo. Sakop ka ron no. Naro. Oh, mga gwapo kayo na oh. Gwapo kayo na itong mga sakop. Huh? Muna yung mga tirador sa talisayan. Ay, aman. Ay, sus. Tirador. Pasi ko na. Kaya na, lupad ka na. Ay, lupad. Ay, tanaw pa lagi. Yung bitaw ko. Palpak. Zero. Tara, may kayo mundakop ng galon. Galon. Gwapo kayo. Tumawiyab diha. Gani. Ay. Bagila. Pasa na ito nagguta din mga panakot diya. Anda mo na ito na. Pitik ba kayo? Diin na kayo. Gutom na. Ang mga kauba no. Nagdali na. Kuha na itong mga tinae. Ready na ni. Ato na yung anong gano'n. Lolo na ito na. Lapuhan mo na ito. Para mawa ang mga lansa ba. Butang ka na tubig. Ato ng pabukalan. Butang na ito guwil. Kung sumusan dia, pinubre raw ni. Butang na ito kahusin dia. Uruto na ito na. Ay, pero kanon. Bombay. Puro-puraw na ito na. Pas-pas na ito nagpuro. Kaya gusto na kaya itong mga kauban. George! Amang ka, George. Tulog pa. Saan ito na yung gan? Puraw na ito. Tuyo na rin ito. Butang transisyon na tayo dito. Tuyo na. Naong na yan yung lami yan eh. Baki nga na panit. Mga taga-talisayan nagtira ni. Ano mga bitirano. Ang gahe kayo sumukaw ng mga baki. Salt Bay, butay kasi hindi. Pitike, ah. Ay, hirot. Dagan mo kasi mga sina. Ayaw. Ay po.